Go. Talaga, go. Yan na po lagi na. Ate, naabot mo po diri noon nga. Isang palayo na kayo tanahan na po diri. Hoy! Nag-unsa mga taga diri? Ang nga, oy. Kita mo guys, scatter ko diri oh. Kamoy gasunod-sunod sa kuha ba? Ang nga. Lagaw, go. Lipunit upat go. Lagan go. Go. Ay, biyahe go. Go. Uy, tanaw go. Hala, naunsa man na. Nah, nabuang na sa kuan ba scatter ba? Ha, ato na to. Biyahe na ka. Ada kay view diri ko ba? No, hindot kayo. Ano mo sa lagi ng hindi na scatter ba? Dali na lagi na. Yara na ba, bro? Ako ito po siya diri. Sam, yara to. Ito ta. So, na, sana view dito. A few moments later. Go. Ano ito, kay? Ano, nindot diri nga view? Sana bituda. O, sana kay luwag kayo. Isa diri nga view ba? View. Tanawa ka o. Nindot kay view ka, no? Sana lagi diri kay kuan pa kay gusto pa kay hangin. Dadag, dadag kay ko makita. Ikaw Oh. ang lahat na diri ba kay sada mo view. Mo gali. Go. Taka go. Yan na po lagi na. Ate, naabot mo po diri noon nga. Isang palayo na kayo tanahan na po diri. Hoy! Nag-unsa mga taga diri? Ang nga, oy. Kita mo guys, scatter ko diri oh. Kamoy gasunod-sunod sa kuha ba? Ang nga. Lagaw, go, lipunit upat go. Lagan go. Go. Ay, biyahe go. Dagan malagi mo, hadlok malagi mo. Nanaga ng mga mananapo, bibili ng motor. Mayne, dili na ako magbaklay nga mag-scatter. Magmotor na ko, mag-scatter.